Igsuon, madyong gabi, madyong buntag, madyong udto, madyong hapon kaninyong tanan tibuok kalibutan. Ani na sab ako karon aron paghisgot mahitungod sa mga mensahe sa Ginoo. Ako agahong tema karon nga paghimuon mahitungod aning paghisgot aning mga atake sa atong mga igsuon nga mga dili Katoliko. Kay matud pa sa nakakita man ko sa mga video sa mga atong mga igsuon nga mga dili Katoliko sama sa Seventh-day Adventist nga ang Katoliko gadyo kuno matud pa nila wa gadyo kuno mo magtudlo sa kamatuoran. Ila gadyong giadyo kisaway gadyo nila ang simbahang Katoliko kay matud pa nila ang mga Katoliko naghimo og mga larawan gisimba nga ingon nga Dios. Matud pa nila kun ato gadyo kining kuan tukion gadyo kini bang ilang pag-akusar usa ka na kadako nga pagpasipala sa simbahan nga Katoliko. Kay way mga kanon na ang kadagkuan sa simbahan nga nagtudlo nga ang mga larawan simbahon ingon nga Dios. Mao na dihay ang adyan nato mao na yaho bang ikatubag ba ng puntuha ng ilang pag-akusar sa gikaingon ko na usa ka na kapagbutang-butang nga ilang gihimo. Unsa man po ilang ebidensya ngano man nang kakaingon man sila ila baday na baday Katoliko nga nagasimba nga naingon ana Dios San Maria, Dios San Pedro, Dios San Vicente, di ami dire tabangi mi kay di ami dire nag-inom-inom og tuba diri sa yuta. O di ami dire sa buwangan tabangi mi ka makadaog ag among manok. Mao na dihay usa ka kuan kay makisgot nga ni tag Dios mga Dios. Kana bang mga larawan nga ato kanang giludhan, ato kanang gisimba o gipangadyoan atong tabang nga mao na Dios kuan, Dios bato, mao na unsa diha, Dios kahoy, mao na diha. Wa man maghimo ang mga Katoliko. Nga na. Unsa kanang mga larawan, unsa mga joy sa nalang ila mananggi atake nga ang gilarawanan ana mga tawo man nga idya sa Dios ang gipahinungdan ana. Unja naa mga dutay mabasa diha sa balaang kasulatan mismo ang Ginoo nagasugo mga ni Moises nga pagpahimo og mga kirubin. Si Moises giingnan Exodo kapitulo 25 bersikulo 18 ngadto sa 22. Unja karon mo makapangutana ta nila nagsubay magkapos sila sa kamaturan pangutana ngano man nga kana pong ilang simbahan wa man pud nila butangig larawan og nga naa may mabasa diha nga sa templo sa Dios ibutang ang mga larawan Ezekiel 41 18 nga 22 nga dunay mga naong sa tao naay mga naong sa leon naay mga naong sa kirubin unsa man ang leon diha sa gipadayag 5-5 ang leon sa banay ni David mao si Jesus. Unsa kinsa man po nang tao nga gibutang dito sa templo sa Dios tao kana nga balaan kaysa matud ba diha sa 2 Hari kapitulo 23 bersikulo 17 nga nagaingon si Hari Hosias nga iyang gipanglumpag tong dito sa haran sa Bitel ug kadto mga lubong iyang gipakaut pakuha ang mga bukog og hidubduban. Pagtan-aw na dyan dito sa monumento ija man nakita nga kinsa man ganang monumento nga dito sa unahan kita ni siya ni Hari Hosias ingon ang mga tao mahalong hari monumento na sa usa ka propeta si Jamoy nagtagna ining imong gibuhat karon miingon unsay gikuan ni Hari Hosias adyaw ka na kilabte o tanawa sa ato pamitahod si Hari Hosias sa maong larawan maong monumento unsa may gihimo karon sa atong mga igsoon nga uban ila manggi daot gidon ang simbahan nga Katoliko nga giakusahan nila sa usa ka dakong pagbutang-butang nga ang simbahan Katoliko nagtudlo
nga ipasimba ang mga larawan ingon nga Dios wa magtudlo sa kamatuoran. Karon sa kikaingon ko na ngano man pud nga wa man pud magkapangutana pud ta sa ngano man nga sila og butonon og nagsunod sila ngano man nga wa man pud sila maghimog mga larawan gibutang das templo nga kanang ilang simbahan og naingon naman man pud na og kanana ang kupras kaaw kanang butanganan og kupras wa imong makita nang unsa man kanang butangan ng kupras kanang wa may makita nimo ang imong makita dito kupras raman gibutang dito budiga. Unsa man na mao na diha mga igsoon ko dito kung nagsunod man galing sila. Mo nay usa gikaingon ko na usa ka na kada kong pagbutang-butang. Karon example sa hong pitaka maglakaw ko sa luklok na kong pitaka sa bursa unsa na ako'y larawan sa hong asawa. Nasa jok pagkos pagduda sa larawan sa hong asawa. Ang tubag uy. Na wala wa ko ana masadop kaya larawan man sa akong asawa. Ang nakadisigo diha og katong larawan nga to sa akong pitaka og larawan sa asawa sa akong silingan. Mao na idakong sinampang kong dako ng problema. Mao na diha mga isuon ko diha ni Kristo nga usa ka na kadakong sa gikaingon ko na usa ka na kadakong pagbutang-butang kanang ilang gihimo. Karon ari na punta sa kuan mga politiko. Di ba atong mamatikdan nga panahon sa nagsigambot ng eleksyon nga naa nay mga hanay sa kuan ito naa nay gihimong mga larawan tarpulin nga gihimong mga ipapilit sa mga kuan kana na mga kabaranggajan ug mayor magaling mo'y magpinili ay. Unsa na po'y malarawan sa oposisyon o sa administrasyon lain pod naay jang mga naay mayor, naay vice mayor, naay mga konsehal sa administrasyon. Unja og ari pud sa oposisyon kadto pong kontra sa administrasyon. Naa po sila yan ay naa po'y mayor, naay vice mayor og naay kuan kana na mga konsehal. Hanay ng ilang grupo. Ang pangutana ana og katong kuan kana nang musugot baka nga dili gid musugot nga ang larawan sa oposisyon itampo po dito sa administrasyon. Dili gid musugot ngano man dili man sila kauban. Mao po na diha mga igsuon ko diha ni Kristo nga diha sa simbahan nga Katoliko nga kanang mga larawan nga gihimo diha nga doon natay larawan sa mga mahal nga birhen wa kana kuan sa Ginoo dili kana ikasuko sa Ginoo kay ang gilarawanan ana ug boto no naon si Santa Maria inahan mas atong Ginoong Jesucristo nga nagpakatawo ning kinabuhi kalibutan na nga mao na kauban man siya sa simbahan nga Katoliko nasa Santa Maria ug nga naman putang doon naman putay larawan sa atong Ginoong Jesucristo nga gilansang sa krus tungod kaya atong hibawan nga si Ginoong Jesucristo mao nagtuko sa simbahan nga Katoliko ug maoy ijang gipakamatjan og giluwas niya sumala sa Episo kapitulo 5 bersikulo 23 nga si Jamoy ulo sa iglesia ug ang lawas mo ang iglesia mao ang jang lawas. Mao na nga nakuan ang mga Katoliko og mga larawan sa atong Ginoong Jesucristo kay naa may atong Ginoong Jesucristo nga nagpasakit nagpakamatay tungod og alang sa atong mga sala. Unsa mao po na diha si San Pedro naa po atong larawan sa Pedro tungod kay si San Pedro sawa na si Kristo mao naman po iyang gitugyanan sa iyang simbahan mo ay manguo sa mga apostoles pag dumala sa iyang simbahan puli ni Kristo sa bulhaton ini mao na nga dili ka na suko sa Ginoo magbaton ka na kitaan ang mga matanga larawan kay kauban man sa nato sila kauban man diha sa si Ginoo wala sila magbaton og mga larawan tungod kay dili man sila kauban sa Ginoo. Na dihay ang hadya nato pamalandungan mga igsuon ko diha ni Kristo nga kita nga naa sa kamatuoran kita na hinoy akusahan nga nagsimba og mga Diyos og mga larawan gisimba nato nga ingon nga Dios nga unta naa man tay mabasa ug aris maguntugon may pangutana ug mangutana putan nila na bay mabasa nga kana mga nililok nga larawan sa daang tugon gidemolis na dire sa bagong tugon kay wa na sa Ginoo
di na mo sugot ang Ginoo maghimo. Wa tay mabasa ana mga igsoon ko diha ni Kristo nga kanang diha daan tugon nga dimulis na nagikuha giwagtang na nas Ginoo. Unsa karon naa ba po'y mabasa diha og moingon lang nabay po'y mabasa bagong tugon nga kanang pahimuog mong larawan ang tubag ngano magsugo pa man ang Ginoo nga naa na may gisugo ni sa diha ni daan tugon nga pahimuon og mga larawan sa mga kirubin mga larawan sa taong balaan kay bisan nga ni San Pablo nagisgot man diha sa Hebreo kapitulo 9 bersikulo 4 ngadto 5 nga ibabaw sa sulanan sa kasabutan diha ang mga pako sa mga miyaong binuhat. Tanawa. Naa nato mabasa sa kanang Hebreo kapitulo 9 bersikulo 4 ngadto 5. Unja diha sa buhat sa mga apostoles kapitulo 17 bersikulo 22 ngadto 23 nga hingo sa Pablo sa inyong sa akong pagsuri-suroy diha sa inyong syudad sa diha sa inyong gisimbahan nakita ko ang mga kinulit nga gikulit diha sa inyong altar. Tanawa sa ato padunay mong gipangkulit unsa man ang gipangkulit mao na nga mga bala ang mga larawan nga kanang gipabuhat sa Ginoo. Mao na diha mga igsoon ko dan ni Kristo nga ang ajantan ini mga malandong nga kining nag-atake sa simbahan nga Katoliko. Sila maoy hinsupak sila sa kabuton sa Ginoo. Wa sila maghimo mga larawan tungod kay dili man sila kauban sa Ginoo. Ug ato jud ang pamalandungan. Matawag man na sila mga mini nga mga magtutudlo. Buusa mga igsoon ko diha ni Kristo ang ajanata magmata. Nya unta dili kita magpadani nga nang mga gipanudlo sa uban nga ilang gipatuo nga ang mga Katoliko nagsimba o mga larawan ingon nga Dios. Kadiha sa Mateo kapitulo 22 bersikulo 20 ngadto 21 nga katong gipakitaan si Jesus og kwarta nga pinaagi sa buhis ug nangutana si Jesus kinsa man kining naong ngalan ang nakulit dinhi unsay tubag sa mga tao sa emperador unsa may gitubag sa Ginoo kun mao kana ihatag sa emperador ang iya sa emperador ug sa Dios ang iya sa Dios sa ato pagato gadto nang sabton pakadyo kabuhatan nato ang Ginoo og larawan kay kanang ingog ihatag sa Dios ang iya sa Dios ug ihatag sa emperador ang iya sa Dios o sa iya sa emperador unsa kanang na mao na dihay ang adya nato pamalandungan mga igsoon ko diha ni Kristo nga daghan ang nang kabig po diha sa mga ato mga igsoon nga dili mga Katoliko tungod kay maadyo man mga kuwang po sila kahibaw maadyo po sila mo pasabot kay ngano kana po ilang kana man po ilang adanihon kanang di po mga hinimbahon di po makahibaw po sa mga pagtulunan sa simbahan wa po ikang bangkaagan unsa di man po na sila mabasa sa kanang di po daping nila itingali agila pong basahon kanara pong dapig mo nila kay manlok dali po mubasa sila sa dili daping nila kay mabuking po silang mga hambog mga tanan po nila karon nganong nagdudahan mo ang entero Biblia nga naa man wa man ninyo itudlo tanan nga naa may mabasa nga ang Ginoo nagpahimog mga larawan nganong wa man ninyo ito itudlo nganong nagdudahan mo Biblia nga naahi kanang Biblia iyasak man kanang sakto man na wa man na makuha kanang ang wa man na diha pulaksihan na diha nang naa man diha injo gihapon nang pahimo og larawan unsa ngano nga man na ninyo itudlo mao na diha maka ingon ko nga usa ka na ka dakong binuang kanang gipanudlo nga mga sadyop nga mahitungod anang mga pagtulunan nga matawag ka naghiwi nga mga kasupakan sa Ginoo. Amen. Mao na diha mga igsoon ko ni Kristo nga ang adya nata magmata nga kita nga mga Katoliko nga dili kita magpadani sa ilang mga wali nga nisukwahi sa mga pagtulunan sa Ginoo nga ato narba mo ilang balihon nga unos kit sila sitay sadyop. Jakin sa may nasadyo pa nga sila man kagikan man sila Katoliko ng bidya. Mao ni katumanan dia sa unang sulat ni San Juan kapitulo 2 bersikulo 18 ngadto 19 nga mga anak mao na kining katapusan sa kalibutan.
ug mahibaw ana nato nga mao na kini kay adunay magapamidya ug sila nagapamidya dili kauban nato kay kung sila kauban pa nato magpabilin man ta sila uban pa nato apan may bulag sila aron mapadayag nga silang tanan dili ato. Bugatan ang giingong San Juan kapitulo unang sulat ni San Juan uluhan 2:18 ngadto